San Travels, importante, youtuber, lo máximo, Perú. Mayong buntag no, alas 2 sa kadlaw nanata sa Cagayan. Karo nindot kayo ang view sa Cagayan no. Muni ang overlooking sa Cagayan. Nata sa ibabaw. Nindot kayo ang lugar no. Muni ang lugar sa Cagayan. Makita gid nimo nga kuan gyud siya. Nindot kayo ang overview sa Cagayan. Cagayan City. Nato diri sa ibabaw. So naapot na ta sa Cagayan. Biyahe na putak unya og mo laglag sa Cagayan ani unya. Ya muadto ta og Butuan. Butuan ya tagom dayon. Mo na nga kini nga road trip the best kayo. Nindot kayo nga road trip. Kay kanang experience ba sa kung unsa gid ang life sa dalan na makaingon ko nga nindot gid kayo kung maka-experience ta kay makita na to og atong maduso og atong hinanaw ang panahon. Basa kay ko ganina no, grabe ko kabasa ikan pa sa San Fernando, agikan pa wala pa kabot sa San Fernando, basa kay ko pero karon nauga na. Mo ni ang lugar sa ko ano sa Cagayan de Oro. May daw kayong barko in taon. So muna akong natakaron. Kay pa naman kadlaw. Amo ta sa taning Butuan mga alas 7 sa tag or ya dagano salamat balik sa mo balik na lang mo mga update gamay kay muro ani nagitani og kanang palagod kanang pawala sa kalaay, pawala sa kakapoy og importante nga mahappy ka, malingaw ka. Daghang salamat ninyong tanan. Ang atong oras atong oras sorry alas 2:13 sa kadlawon. Daghang salamat ninyong tanan. Daghang salamat. Mayo buntag mga travelers no, natadri sa absolute ni siya agura rin siya diri sa Cagayan de Oro City. So nara ang pure gold. Muna ang pure gold nga sa ni diri sa Cagayan. Muna ang pure gold no. Og diri ang street gikuan karon gi guba ang kalsada diri sa Agura street. Nagkuan sa Agura karon giusab nila. Og muna ang kung dito sa unahan mo to eskulan nga Xavier no? Dugay-dugay sa kudri sa una diri sa Cagayan. So nag-travel yung karon road trip diri sa Cagayan. Nindot na kayo ang atong kita sa Cagayan pura o peaceful na kayo. Nindot na po ang ilang mga dalan no. Kaya ako nakita nga nindot na po ang ilang traffic light. Ya, dagan na pud kayo dagan na gyud kay pug nausab diri sa Cagayan de Oro. Mas improve na karon nga year. O peaceful kayo. Wala tayo na kuan nga mga sikaw-sikaw. Indot kayo ang kadalanan no. Bore ang kadalanan diri sa Cagayan. O pwede ta mo kuan sa tunga kay wala pa traffic pero muna ang pure gold niya
Muni ang atong kuan o walay mga minor de edad nga nag kuan karon, nag lakotsa manang karon diri karon. Muni ang atong buhaton karon nga muni ang ato ang mahatag nga kayuhan sa tanan. O dagan na siguro kayon nga mga kuan karon nga mga dagan nagkausaban diri. Walay mga bata nga mga latagaw karon. Walay mga unsa ni, mga minor de edad. Ug atong tanawon diri nga mayor nga nindot na kayo ang kuan mayor, nindot kayo ang ato ang kadalanan diri mayor. Wala nga okay lang kayo ang atong mga nakita sa mga mata.